ang kukuman o bagwa tao kaya baligan o ino mga day kabnaro ama walin yan kataglan yan nun sa kapagipangaruman yan nun anta akadi na ipadaten mga kaya microphone ki Magister Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'inu alayhi natawakkal. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan ni kebugan taro sa makampata usayan. Naging ito ay kapaka ukit yan na pakais na ino kapakaya tagalan no ama o di na so kiwali so bagutaw pagi pangaruman yan. Aba naging utawa ta yan na raga. Kaya baligan ino kapakaya tagalan yan ang taon nung ka di. Aya sembaganan na dua tindiksan o mga ulama. Dua kaulsan ng mga fuqaha. Paganaya tindig na tindig o Shafi'i aguso Imam Malik mga Maliki aguso adam pernah panutu na mitindigun si iko mga Hanbali. Saya tindigiran na kepakay si iko ama. Di na so makasasalian tero ni berata man na dato. Pamakuda suama wali upama kepakaikiran at tagleniran so atairan na bagutaw apagi pangarumairan kagi iso kapag udah siron na matagbin sunnah mustahab anto na ununi ini daliliran sa kaya pakairan nana ayat na ini daliliran naging uto tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam amya panutul si ko sahih Muslim agusi ko mga pada mga kuan sunan at tiga na al-aymu ahaqqu binafsiha min waliha. So bituan di namanya belo nas kanian mas malay kabnar udi na taral biyo ki kabnar sa Ginoo niya no. Na mas malay kabnar sa Ginoo niya. Na ayas siya butro na ayas surang uto na subagwataw na do kabnar yan mas malay kabnar sa Ginoo niyan so walin yan kagi epitero Rasul na subituan na mas malay kabnar sa Ginoo niyan na yasurang uto ito Imam Shafi'i so mga agus mga pediem na yasurang ayan na subagwataw na may ito kabnar sa Ginoo niyan malo ni kabnar na so walin yan di ka pa kaya tagalan niya gina ni tigira na mafhumul mukhalafa. Ikadua na initaksira na giyong kuto bagutaw. Si iku bagutaw may ito miya tayo nun sa mga ulama sa kapanatagalun. Sabab ko si ikira na aya illa aya pagbisan sang kuto ako kuman na so kabubulo niya na bagutaw. Kenapa so kabubulo niya na dema tarotop sa pamikiran yan. Ka inuuto ay manan yan na kapaya at tagalin kakagiya askan yan na bagutaw. So ay manan nagyuto in bisa niya raw na kukuman. So ini taksi raw no to. Ikataluwa ini daliliran na amal ahlul Madinah. So mga Malikiyaw. Ay manas isa Madina na aya ko na ada aya agalaba ko na si kumyango miu na masa na tagal niran so mapapakay kaptigliran ko buwataw. Di ran dinggulan ano pa ma. So, giyang natalaw timan, katitimblan sa inidalilo, mga Shafi'i, agusto mga Maliki, agusto sabagi ko mga Ahmad, sa yamanan yan na, kapkapakay, katagla ko, buwataw. Sisa giyang kaya kataglaw na, ad na sarat. Aya sarat, apagani, pagin ka ano ng mga lokso. Napagani ron na, da amabuloy, redu, amarayag. O bagutaw agusto ama yan. O di na balin yan. Da amarayag redu yan. Kau pamakuad na amarayag redu yan ha. Di ka pa kayo. Kakapa kaya ino to pagipangaro mo ka. O di ka wang okay. Ikadua. Personal na rarangit yan. Okay. Ikadua. Na aya pa kapangaro mo yan na kof. Ay manan yan na lagi di. Matitimbong. Matitiyo ko po. Ikatalo. Na aya pagipangaro man yan sa aya mahar yan na lagi so lagi diyan. Sa ancam miya timok ko lagi diyan. Nagito mo ipigi. Timok ko. Dinian ke minus. Dito kulbatan. Ika
na mabeluis so pengarumaw na tanto kararag ni kumahar. Ay mana niyan na kuganyan so mahar. Ikalima, asarat na di mabeluis so paka pengarumaan niyan na kitabunuban sa rarad, sakit. Kemuralan niya, no? Di mabeluis so paka pengarumaan niyan no umapangaruman niya na utabuguto na ben kemuralay. Siko ay mana niya nadiran ikaw dulu na. Berarti ano pa ma? Ay inaliran na berarti ano? Berarti peka pangaruman niya no na loks. Amal ay pinaka. Kaya habulo loksyan na pera ka. Tigi na piki pangaruman sa kanya kuan. Bapia miyang lokso pa ma. Kakuan. Bapia di sir di pa kagarumbang uto lokso pa mana. Na ino ay habulang uto kuan na loksyan. Dan natin ginaway. Ako makakuha sa pera ka. Pinginta mo kanya, no pa? Yutu ka pa kay. Upuna na maadin na kapasakso. Nika. Gina na limati man, inisarat o mga Shafi'i. Ako pamabaad na di ka pa kay kuwama uban yan. Tagla. Ikadua tindig. Na tindig o mga Abu Hanifa. Agu tindig u jamhuru minas salaf. Akaba saya kay na Ibnul Qayyim si kitabi na Zadul Mi'ad. Pitero iran di kepakay kuwale. Uban niya na yaman na tagla so wata yan na bugutaw. Kagi kay kapag udesin niya nun na wajib. Gitu plus tada pagani na tindig puno to mga salaf. Oay, tinigiram no to. Mewan na yeso di mo din na mewan na tigira na to no to piti. Oay. Ay marana may tindig mga salaf oh. Marana may tindig mga salaf. Okay, naging nga ikaduna akaba saya kay ni Abdul Qayyim na jumhur oh. Jumhur ko mga salaf. So ay man natin nagiran na di ka pa kay ko wali uban yan taglas o bago ito. Ayas watiran so kapag uday sila na wajib ito. Anto na rin nidaliliran na adam ya panutula sujari na jari amya ka umakura so sallallahu alaihi wasallam pegi pangarumaw. Ya pangarumaw na kayo ko na panutula na ga pangarumaw na niya tagla. Kari, mana maguguits ka niya. Sa mo tagay pangarumaw. Oy, fakhayyarahan nabi sallallahu alaihi wasallam. Na mo tagay panutulan niya na piya pa yung mili rasul. To na. Kabayakan no di. No pamako kwan nagi mo tagay pa kapamimili niya no. Na miya sabutur wati ko mga Hanafi na ay mana niyan na wadi kepakay ko ama uban yan taglaso. Watayan na baguta. So natatigiran so arida bayna tarafain. Uy, Masarap so babay si ko pangaruh muna dito. Gitu pa may kwanira. So mga kuwan, natigiran na igina na hadis na malubay yan. Yung ito hadis na ay kwanira na malubay mo. Ikadu, ini daliliran natigiran na subikor na tustad, ano? Yung tigiran na may na subiguat tau, na kailangan na kaudasan. Na nagyong ito, kapag udasin na may tuturo ito na di ka pa kayo kwa mauban yan. Tigila. Ino sila nung makabida sa ilan. Ino sila nung makabida na ay sabab kaya pakambida nun sa ilan na paganero nagyong ito kapakambida sa manhaj ukit o Abu Hanifa aguso jumhur gitu kapakambida sa ukit ngayon to na sa jumhur na ipinililiran sa mafhumul mukhalafah na so Abu Hanifa na diran nindilil so mafhumul mukhalafah. Ikadua, nambidi siran sa inbisa na kukuman si illa. Kaso ay man na so jumhur na aya pipikar nira na illa sa kakapakaya taglokuan na kagi ay manan yan na siran inbisa mo to kabubuli niya na bugutaw. Na so Abu Hanifa na di kasi kung kabubuli niya na da matarotop so pamikiran da makumpleto so pamikiran. Ay alam bo siya pakaisi sama na tigu mga pagaritan no ando kanoron makayo. Di ano stada kuan so amalu ahli al-Madinah nakanaba mu'tabar ko. Di nililo mga Abu Hanifa. Hanafi. Hanafi. So ay na ay sama na kuan adi tanuron makaayo. So sa kanon pa ma. Sana si tanong makaayo ko ay na tindig o sabagi mga Hanafi aguso ay na jumhur minas salaf adam na kitindig mo mga Hanbali. Mga Hanabila. Ay tindigiran. Anto nono ni sabo pa ginanirong tanong pa na kesali-salin so masa. Kesali-salin so masa.
Giyan kaya masatan mo to na subugutang no taglang na kapakayadnap ko na samo ko. Ya sa parbuang mo mga syarat ami. Wah, adnap ko na samo. Sukap ko sang utuwa mafhumul mukhalafa. Na iman to na nga masay man to nakapakaya di mi ko. Ay baraten ang utuwa katiro Allah in ja'akum fasiq binabain. Fatabayyanu. Ay man na may makobar ka na fasik na So galit. fatabayan na iman to na nga masatan iman to na langun fatabayan May ako makasango to pangaratas ka, may ako makasango to opisina na bupiyakap mu'min. Bupiyakap niya katas tayo sumpa. Nasikatang sa karatas. Pero kami kapas sa dikara sa akuan, natigiran na di karatas ka. Nabiran sina yung utak kabubaling ka. Okay. So yaman na, aya ada timan to, na kudnang utak akuan, amay na, yung utak tigtan akuan na, kaya ko asang utak, mafumul mukhalafa na, di ka ko asang laidang utak tigtan, si sangay akalilida, di manggulaw la. Ikadua, nana pada ikuntan na siya ke ini Muhammad Al-Ghazali rahimahullah na ami alawin yan na tigin na giyang kaya kaptigla ko bay na ihana anan si ko bay tantong ay mbibas man siya amana darada to bay aw budi masanga masay man to na mga bay na mga alasiran pangatan kupakaya mas mga alap ni ilmu ubos amana sabagi ko mga dato. So yaman yan na tanto nga kibubagi mo to pangatan nila. Menangiran. So yaman yan na gina ni mga pada mga kuan sa yaman na ron tanoron makayon. Gingaya pitiro ta kakaya kayon ng tanwari mga guru na madagla mga ulama gi kapayam na padon si Bimbaz rahimahullah atin digira mga bugi nga di kapay ko kaptindiga saya kaptigla saya ko bagutaw ira pengaruman. So balasangan wallah panita ko wallah kekuatan wa sa dewan panganduna kan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanto mga sasagugod na mga liliwanag ang kaya mga usayan ng kaya mga bangsatan ng mga ulama sa pangitano sa iku Allah subhanahu wa ta'ala pupakakuatan ron sa andao na gutuma kasanaan mabaluitan o paduman o di na mabaluitan o adoto ko ditan o di kapagintaw sa giyang kaya dunia kaanta na maparoli so limo wallahu subhanahu wa ta'ala naguanta na maparoli so kamapian tano papadalim wallah sa iku sugun yan sang kaya dunia na yamalan na sa yomul kiyama sa salam na mis kanobu sa pangni na misikwal so mapmamanan yan kalilinta dagu kapipya ginawa na pagimbog rakan wallah arak so mga pamilya niyo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.